Tanawa ninyo oh. Kanang nana ko sa among dapit pero nay basura gipanglabay among patanaw na para legit jud mo nga mutuo nga nay mga basura diri nga gipanglabay. Okay. Tawa. Na rice cooker gilabay. Atay lami pa kadyo oh. Kinaw to na. Rice cooker. Atay lami pa kadyo kurma oh. Rice cooker gilabay na. Tanaman ninyo unsa ka legit ang mga kuan. Kanin mo sila kay ipanglabay na nila kay napay lutuan oh. Lutuan. Wala na. Sus. Napay suwat oh. Green life story of green life. Napay mga pasulat oh. Sabi jud lang mga living diri oy mo nang kaingon jud ko the world is unfair usahay kay no? Kung manigom kung kaimo ni pangwaon panood og mga box sus. Atay na. Nya mga kabinet pod oh, kabinet. Pero dili ko manguha daghan ingon ko. Panguha ba paniguma. Kanang di man ko manguha gud og kanang mga kuan kay kanang piot among bay apartment kami diri ako nagpuyo oh sa likod portion sa akong kuan. Diha ako nagpuyo. So kung magsige ko panguha kada adlaw mapuno to among bay nga apartment. Kuan na kayo piot na kayo. Sabi no? Sa nindot pa kada to. Pwede pa ito magamit si Zao. Gamiton dyan mo. That's life in South Korea. Holiday man karon walay trabaho. Lami unta mamasura. Init pud kaayo sa South Korea karon. Ginoo ko inita. So shout out sa mga taong gusto mag-apply og South Korea ha. Kaning kamot jud mo kay hay, maora dyan ang inyong kanang puhunan para makatrabaho, makadong mo diri sa South Korea. Kay daghan may sinsaw na nga kanang hayahayan ni mo bojoy kay kanang naa kag South Korea. Inaana man pug sa una. Makakita ko mga tao nga mamasilingan, mga barkada nga nag South Korea. Di jud nato malakihan nga maigkag ka. Tinuod jud na kay kanang muyon kag. Pero lahi man ko maikag sa usa ka tawo kay kanang dili ko mainggit ba kanang ako kay mangita ko paagi nga yun sa kapuna ni Jaa nang grabe ang allergy eh. Mangin ko ba nga yun sa na mo nang hilig kay ko mag-research og mga kuan ba mga idea basta ako po kay kanang kung unsa jud ang gustong buhaton sa kagalingon or kinabuhi kay kuan ang porsigido jud ko kanang bahala ng mga unsa taan ni mao total adto mi ta kadong manang yana jud ang kuan kanang atong kana dapat buhaton kung natay gustong buhaton example budong South Korea dapat kuan jud ka porsigido jud ka dili ka magpaludya-ludya di ka maminaw anang mga negative comments anang uban nga dili ka makaanha or sabay lang mga negative comments dapat ikaw jud mismo ang magbuhat sa imong kapalaran para po tayo ka-share nyo kay mo na among kinabuhi diri sa South Korea god. That's the real life in South Korea. Bye guys.